Good morning! Maayong adlaw ka natong tanan. So for today's video, magama ko og recipe mga bayot. So kaning recipe ha, ang akong igama, beef ni siya, akong butangan og mushroom. So dugay-dugay jud kung wala naka-vlog kay na busy ang inyong ayaan, na busy ang inyong ang inahan og na busy inyong silingan sa iya ang gipang atiman. So maayong paglantaw sa ako ang video mga bayot, maayong pag-click sa ako ang video. So, aron na umanta, tala, ato nang sugdan. So, andamo na nato ning tataran nga para kadaka sa akong aping. Ako lang ni-slice o ni ato ang karning baka din hingga ayos pa ni, pero ako na siyang gi-slice kay aron masugdan na nako ako ang recipe karong adlaw mga bayot. So, ako ra nang slice on og pina straight din ha, ginagmayo nato para dali ra maluto. Kaning karniha man gud ako mo taning gihulom og tubig, dugay man kayo gud siya na kuha na tunaw ang ice ba. Munang inaani siya gahi siya slice on. So human na ni ato na ni pong i-slice on din hiyang ato ang mushroom. Kani ako lang ni siyang gihugasan og tarong kay nabe mushroom diring inigkaon nimo maturiring ka or ma-poison ka. So slice on ang nato ng drag pinabungga dahil nato na siyang ibutang sa ato ang butanganan isit aside sa nato na mga bayot. So mag-slice na diri og onion ra ako ang sahog ani mga bayot, akong ilamas kay onion ra ilang ganahan, disla ganahan og garlic. So kanirang white onion mo ako ang ikuan ron ilamas. Ato na siyang slice on drag ginagmay. Ato lang ni isit aside kay magpainit tag kalha. Painit ang kadri karon og kalha kay tunutuon na to ang recipe mga bayot. Tungan lang nato na siya butter. Ay atong i-serve kayon para dali ra ma lanay. Ayon, ito iluno na nga ito ang karni. Dayon, butangan na ito sa kabasong tubig. Dayon na itong asinan. Dayon, paminta. Dayon, itong kayo-kayo mga bayot para mamix ang iya ang mga sasuling at ang gipanghangkol din ha. So, takluban na mo sa nato na para bukal-bukal ba? So mo na ni himbukal-bukal na ni ato ang karne. So ato lang na siyang butangan din ha og gamay nga onion. Gipaulahin ako ang onion kay kanang di ko ganahan og mapagod ba. Dayon ibutang na nato natong mushroom din ha. Dayon atong butangan og isa ka basong tubig. Then ato ra gud po nang ukay-ukayon din ha kay aron mahalo nang iya ang karne og ato ang mushroom. Dayon, ato sana siyang paluto-lutoon ng mushroom, ato sana siyang takluban. Dayon, inighuman, murag luto na gini siya mga bayot. Luto, actually luto naman gini, pero pa malamalahon lang na ako ang sabaw kay ako makagupa, di lagi ginahan og naay sabaw. So, ready to serve na ni, luto na gini ako ang beef with mushroom mga bayot. So, thank you kayo sa inyong paglantaw din ha. So, ang mo ang pan karon nga bahaw murag mabuskag na gyud siguro karon kay lami man gyud ni for sure bisan pag gamay rag lamas lami gyud ning pagkaluto kay basta ang mushroom gani lutoon bisan pag usay isagol anak niya lami gyud. Dayon naluto naman dun sa ka-recipe magluto na pud ta dinhi og potato mga bayot. So ako ra ni siyang hinluan, ako ra ni siyang panitan ni potato. Upat ra kabuk ni akong gibutang. Dayon ma-slice na to na siya diri sa ilang slicer lagi nga murag lata man gyud ni siya murag lata sardinas ba rin gihimo lang nila og slicer. So ato ra na siyang butangan og asin din ha. Dayon butangan na to og paminta. Ato ra libot-libot din ha. Dayon butangan na to og turmeric powder kay mo man igadalag bida-bida. So magpainit lang ta dinhi og kalha. Ato nang butangan og tambok sa karne ni siya, karning baboy ni siya. Din ato nang ilunod ng ato ang potato din ha. Ukay-ukayon aron maluto na siya, aron equal ang iyang pagkaluto mga bayot. So after mga 10 minutes na ni magluto na gini siya. So ready to serve na po ni siya unya. So that's it. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel and see you next video guys. Baboos!